Wala yung mga bata. Ay, 50 tanan. Tabang yung mama. 50 tanan na. Dahil dugang na di ako kay. Sunod na lang po dog. Ay, salamat kayo, sir. Ikuan mo kining. Wala man may kwan si Ray. Ha? Wala may sandubag. Wala may sandubag. Kaya. Dahil na sa loyo. Dati o, tag-50 mo niya o. Salamat kayo, sir. Tag-50 mo na. Baon. Baon nyo na eh. Baon nyo na. Sabi na lang na eh. Sir. Pila na ate? Pila na? Ha? Tagpila? Tagjis ang ambangan? Asa po niya gikan na? Desklubinhan. Imo mga bata ni? Laro Eh, yung kay- salad anak damo. Wala na rin sila ng eskwela? Ay, sila naman sila. Wala man sila klase. Ah, kasi giglinog no. Diyan man lagi sila. Way klase kay Siglinog. Pila may edad ning gamay? Pala 5. Ha? 5. Kaning isa. 5 ka na eh. City. May kay matabang ko sila pamaligya. Papalita mi. Gusto? Tagpilang bangan na. Tagjis ra. Tagjis? Ah, Unsa mo na kamansi? kamanse. Alam mo kinatunuan no, tuno. Ano? Tuno no. Isisagol anak bulad. Siya punsa. Wala, dito isda. Sige, papalita mi og kuan, tagduha-duha ka bugkos. Kaya, tapila ang bugkos? Tagjis. Tagjis ang pako? Ah, Duha ka bugkos. Nya ang kanang putos sa kuan, 15. 15. Pila tanan? Kinaman. Pila tanan? 50 tanan. Ang kinta. Ano, oy, puday, ang ubang bata, agad taon. Wala yung mga bata. Ay, 50 tanan. Tabang yung mama. 50 tanan na. Dahil dugang na di ako kay. Sunod na lang po dog. Ay, salamat kayo, sir. Kuan di, kining. Wala man may kwan si Ray. Ha? Wala may sandubag. Wala may sandubag. Kaya. Dahil na sa loyo. Dati o, tag-50 mo niya o. Ay, salamat kayo, Tag-50 mo na. Baon. Baon nyo na eh. Baon nyo na. Sabi na lang na eh. Sir. Marami, tabang-tabang punta sa inyo. Salamat kayo, sir. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye, ate. Absig mo, sir. Ate. Tama po, Bye-bye. Bye-bye. Ate, bye-bye.